This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Padayon natong ipadangat nga to sa kahitasan nga to ang tagsa-tagsa og katilingbanon nga mga panginahanglan. Lakip na niini ang mga panginahanglan sa tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan ug anniversaries karong bulana. Ang kapahulayang dayon sa tanang nangamatay na, ilabi na sila nga kaniaing sakop sa tagsa-tagsa nato kabanay ug mga suod sa atong kasing-kasing. Ug alang usab sa tanan nga walay puas nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Maghinulsol kita karon sa ato ang mga kalapasan. Aron mahimo kitang andam sa pagsalmot niining balaang misteryo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan.
Magampo kita. O Amahan, aga ka og panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag ka namo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong guhugma. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlogikan sa basahon ni Job. Unya diha sa Baguio, miingon ang Ginoo kang Job. Kinsa may nagtak-up sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat, sa dihang mibuhagay kini gikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat, pinaagi sa mga panganod, o giputos ko kini sa kangit-kit. Gibutangan kog utlanan ang dagat, o gialihan ko kini, o gitrangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini, dinhi karagayod kutob, anhe rakutob ang dagko mong mga balot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma walay katapusan. Sila nga nagalawig sa kadagatan, diha sa mga sakayan, nga nagapatigayon diha sa kalawran. Sila nakakita sa iyang mga buhat sa Ginoo, ug sa iyang mga katingalahan diha sa kahiladman. Nagpakitabang sila sa Ginoo diha sa ilang kalisdanan. Sa ilang katalagman giluwas niya sila. Gipahilom niya ang unos ngadto sa usa ka mahinay nga huyoy. Ug ang mga balod sa kadagatan iyang gilinaw. Pasalamati ang Ginoo, kay siyang walay katapusan. Nalipay sila nga sila gilinaw, o gidala sila niya ngadto sa paggipangandoy nilang dungguanan. Pasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaayo, ug sa iyang katinglahang mga buhat
ngadto sa mga anak sa katawhan. Pasalamati ang Ginoo, kaya iyang gumaway katapusan. Pasalamati ang Ginoo, kaya iyang gumawalay katapusan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga mamatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan. Apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug miabot na ang bag-o. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Sa pagkagabi ni adtong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin. Ug ang mga balod iyang giingnan, "Hunong!" Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, "Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig?" Apan nalisang sila ug nagpangutan-anay, "Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya."
ang maayong balita sa atong kaluwasan. Mga kaigsuonan, gipakita sa liturhiya sa pulong nga ang dakong gugma sa Dios kanunay nag-uban kanato taliwala sa mga unos ni ining kinabuhia. Unya kining maong gugma nga puno sa pag-atiman, gamhanan, makabag-o kanato. Busa angay ta mangutana ni atong panagtigom karon, unsa may angay natong hinumduman sa mga higayon kanus amo asdang kanato ang mga gumunhap sa kinabuhi, ang mga problema, ang mga kalisdanan. Unsa may angay natong hunahunaon dayon. Sa akong pamalando mo kay igsuonan na kauna-huna kog tutulo. Una, atong hinumduman nga ang nahiaguman sa mga tinun-an dili to nila tinuyuan. Kinsa man tong kagustuhan nga manabok sila sa pikas daplin. Ila ba tong tumutumo? Sila ba'y gabuot-buot ato? Dili. Nahiagom sila sa maong sitwasyon, tungod kay igo lang silang misunod sa instruction sa Ginoo. Let's cross to the other side. Sunod po din taon sila, kay magtutudlo lagi. Mautong they found themselves in such a perilous situation. Simply because they obeyed their master. Mga kaigsuonan, sa mga takna gani nga naatay kalisdanan, nga dili bunga sa atong kabuang o sa atong pagkamasupilon, naay mga kalisdanan, naay mga pagsulay nga atong mahiaguman tungod sa atong paningkamot sa pagtinarong, tungod sa atong paningkamot nga masuod sa Ginoo ug makatuman siyang kabubuton. Ato ging hinumduman, anaa ang Ginoo nag-uban kanato. Kay ang katuyuan sa maong pagsulay, ang katuyuan sa maong kalisdanan, dili mao ang pagguba kanato, kundi aron ang paglig-on, paghinlo, paghingpit kanato. The hand of God is behind such difficulties. Makaingon ta. Pero ayaw jud pasangili palihog ang Ginoo kung ang atong giantos resulta sa atong wrong decisions. Ang Ginoo nagbuot ani. So ang Ginoo makareact pa hagbayrat ang gidukol. Unsay ako kay gabuot ana ay kog pasanginli. Sa atong panaw sa pagtuo, expect difficulties to come. Naagyoy mga unos. Mao nay una natong hinumduman. Ikaduha makaigsuonan. Nahinanok ang Ginoo. Ngano na kaingkong nahinanok yun ang term nga gigamit nato nahinanok kay matud pa sa ebanghelyo natulog ang Ginoo nga wala gahagok. Nag-unlan. Sa ato pa, comfortably sleeping. Nahinanok yun siya. Mao na image siya sa Ginoo, nahinanok siya, samtang ang iya mga tinun-an nagpanik na. Nalisang tungod sa nagpungasi nga balod o tungod sa kusog kayo nga huros sa hangin. Makaigsuonan, di ba na panahon sa itong kinabuhi nga makasinati taniining gitawag sa mga spiritual writers o divine abandonment or spiritual aridity. Kana ganing murag ang atong pag-ampo ay naminaw? Kana ganing murag way Ginoo? Nga nagatiman kanato sama sa nasinati ni Mother Teresa in the last few years sa iyang kinabuhi. Nakasaway na mo, wa gyud. Kaya kung wala mga nindutan ninyo, santos gyud tingay kayo mo. Kitang tanan, nakasuwayan na mo, may naminaw sa kong giampo. Mura nagpakabuta bungol ang Ginoo sa kong kahimtang. Naay inana, nga maabot sa itong kinabuhi. Once that happens, ayaw ka guol. Ayaw ka balaka. Kay gibuhat na sa Ginoo nato, aron pag win ka nato. Aron paglutas ka nato, aron malig-on ta, maandam ta sa misyon nga iyang giandam ka nato. Ayaw kaguol kung makasinati ta niana, kay pamaagi na sa Ginoo, aron tudluan ta niya to surrender to His will. Kay hangtod nga kita mo'y in control in our lives, kita mo'y nagda sa timon, di gyud
makasulod ang Ginoo sa atong kinabuhi. Muna gradually tudluan ta niya to surrender completely ourselves to His loving providence. Makikisunan, hinumdum kong sugilanon, mahitungod sa usa ka barko nga international, naa sa international waters. Pero tungod sa kakusog sa unos makikisunan, murag nadaha sila dito dapit sa lugar nga daghang mga bato. Munang gikurbaan na ang tanan. Kuyaw masangad o malunod sila. Nya kusog pa kayong hangin, dagko pa kayong balod, sama kadako sa barko. Nagpanik na ang tanan. Ang chief engineer makikisunan, misaka dito sa taas. Paghuman, after quite some time, minaog, o yung giingnan ay mga tao dito sa engine room, ayaw mo kabalaka, okay ra lagi ta. And sigurado kasi nga murag usa naman ning di lagi sure gyud ko. Okay ra kita. Ngano nakaingon mag-ana didto ko sa taas. Akong gitanaw ang kapitan nga nagmaniobra dito, gipaningot in town ng luspad. O naram din na silang luspad, ngano ingon makang okay ra ta. No, patiwas ako ninyo. Pagkabantay niya nga misod ko dito, nitanaw siya nako and he smiled at me. And because he smiled at me, I am sure we will be okay. Makigsunan, niining mga sitwasyon nga ingon niini mura tag gipasagdan sa Ginoo, ayaw jud kalimot sa pagtutok sa panagway sa atong Dios, sa panagway ni Kristo in the Blessed Sacrament, sa panagway ni Kristo diha sa mga suod nato nga nabalaka pod alang nato, sa panagway ni Kristo sa mga tao nga nagsuporta nato, sa mga manindot nga butang nining kalibutan na. Look at Jesus, the face of Jesus in these situations. And then you will see Him smile at us, telling us, it's okay. We will survive this. Ikatulo, mga kaigsuunan, tungod kay nabalaka ang mga tinunan nga malunod na sila, kay nasabwan na gyud sa tubig ang ilang sakayan. Naa sila gibuhat og nahitabo nila nga murag di gyud lisod sabton. Una, unsa gibuhat nila sa Ginoo? Ilang pukaw. Ilang gipukaw. Unya, okay ra man no, nahukaw intaw ng Ginoo, pero naa sila gisulti. Sa gisulti nila sa Ginoo pagpukaw. Di ba? Magbiro. Huwag magbiro sa taong bagong gising. Unsa ilang gisulti sa Ginoo? Gipukaw nila niya na gisulti. Lord, don't you care that we are about to perish? Lami sa in English. Pero kung binisayon, Lord, wa ka mabalaka? Nga hapit ta malunod? Don't you care? They were accusing the Lord of being insensitive, of not doing anything at all. Hinumdum mo sa kaduhang pagbasa, among gihukman ng Ginoo sa tawhanon nga standards. Makaigsuunan, sa atong kinabuhi o sabi ingon ni ana, magpanik na ganita, when things get out of hand, kasagaran yun ang ato i-blame dayon because we have no one else to blame, nga di makatubag, mao dayon ang Ginoo. Maam gyud dayon na. We blame Him. Salig lang ta, kaya di man siya reklamo. Pero angay na itong unahunaon, nga when things go wrong, we are invited to surrender to the one who is always in control. Because we are not in control, so we surrender to Him. Kanaging maabot sa puntos tong kinabuhi, makigisuunan nga makaingon ta, whether I live or die, I don't care, for as long as I belong to the Lord. Palihog basahan ninyo, Romans chapter 14, verse 8. Whether I live or die, I don't care. What matters the most is, I belong to the Lord. Kana nga matang sa pagsalig ang gitudlo kanato sa Ginoo ni atong panagtigom karon. Na kay sakit nga cancer, walay kaayuhan. Unsay mahitabo nimo kung magsige ra jud kag reklamo? Magsige ra jud kag blame. Say mahitabo nimo bitter. You will die a bitter person. Hasta mga nag-alagad nimo dinaganahan nimo kay mura kag iro nga maghot ay maak. Pero tanawan ni mga people with terminal cancer or terminal illness nga sa hinahinay nadawat nila nya nagpatabang sa giya sa Ginoo. These are the people nga makaingon ta, they die saints. Whether I live or die, I belong to the Lord. Na kay problema, gihanuokan kasta ng kontra nimo.
Unsay makuha nimo kung magsige ra ka yaw-yaw, sige reklamo, nothing. You will be anxious. Atakihon pagka magkaliso din na. You will make wrong decisions. Kaysa we surrender to the captain of our souls and the master of our ship and say to ourselves, whether I live or die, I belong to the Lord. Kana nga matang sa pagsalig. Once we reach that matang sa pagsalig, makaigsunan, we will be at peace. Just like Jesus, sleeping amidst the storm. Dili ni sayon ha, sayon sultihon. Pero kung kita'y makasinati ani, dili nilalim. But the moment we reach that level of trust in the Lord, oh, I tell you, the peace that the world cannot give will be yours. Few moments from now, the same Lord who controlled the storm will enter our hearts in Holy Communion. Unahang yuo nato siya Ginoo, pahinumdumi kami kanunay nga you were not joking when you told us, I will be with you until the end of time. Lord, you said those words seriously. May we consider them too very, very seriously, especially in times when things get rough and things get out of control and we are at a loss. Amen. Atong baguhon karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usad kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw, matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga mipadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, ang balaang katawhan sa Dios, magkadugang unta sa ilang pag-amgo, sa ilang katungdanan sa pag-alagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tali sa mga nasod, anaa unta ang kalinaw o hustisya nga nanukad sa pagtahod alang sa tawhanong dignidad, sulod sa tanang kaliwatan, tinuuhan ug kulor. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga pinaagi sa paghigugmaay sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo kanunay makit-an diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nag-antos ug pagpanglutos tungod ug alang sa hustisya, mulampo sa ilang tinguha sa pagdalag hustisya sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon ug takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang nangamatay makadangat na sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo.
Amahan, kami nagasalig sa imong dakong gugma. Itugot kanamo ang among mga gipangayo kanimo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, dawata nga mong halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa unahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanihimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pagtuaw. Ginoo, Diyos sa kahagahuman, puno ang langit ug yuta sa iyong
santo sud ikaw amahan ug giday ikaw nga makatarunganon sa imo mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan aniya kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Yan ang gabi nga sa kibudhian mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nagiantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo, nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pari, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mo mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya nining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Atong angkunon ang pag-ampo ang gitudlo kanato sa atong manunubos nga atua samtang sangpiton ta ang Dios. Maana sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong paghod, dili sa yuta, maingon sa langit. Kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalakan namo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Mananging harian ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malipayon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dire ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo.
ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbago sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy, hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dada kami nga nasa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog nining Eucharistia. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Padayon ta magampo alang sa itong mga kaigsuunan nga nagmasakiton og sila nga nabugatan sa mga palasanon ni ining kinabuhia. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Pataling hugi ang among mga pagampo alang sa kaigsuunan nga nagmasakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makiigsunan matud pa sa Ebanghelyo, ang gibadlong sa Ginoo ug ang iyang gipahilom dili ang iyang mga tinun-an, kundi ang balod ug ang unos. Sa mga panahon nga ganahan tang moreklamo sa Ginoo, we can do it. Isip mga anak diha sa pagampo. At ipadayag atong mga kabalaka niya, atong mga pangutana, pero ubo sa tumang pagtahod. Ug diyan ang pagiha, di ta niya pahilomon. Hinuon makadungog ta nga yang ingnon ang naghatag natong kalisdanan, be quiet. Ang Ginoo manaa ninyo.
Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.